The very terrible things happen when a person go to hell. Ang pinaka-terrible nga butang or kahimtang sa kinabuhi sa tao kanang moadto siya sa luna sa impierno. Tungod kay ang lugar nga impierno igsoon wala kini gipili. Madato man ka umupobre ka nining kalibutana, mabata man ka tigulang nining kalibutana, magwapo man ka or gwapa or ang dili ka ang bunga nining kalibutana, inila man ka, sikat man ka, bantugan man ka nining kalibutana, igsoon walay gipili ang lugar nga impierno. Amen. That's why igsoon kung ang usa ka tawo moadto sa impierno mao kini lugar nga wala na chance. Amen. Sa hell wala na second chance. Dinis kalibutan na pa'y chances. Masayop kag kausa, pasagdi lang din apa may second chance. Amen. Makapasar ka sa adili ka makapasar sa imong pag-eskwela, pasagdi lang din apa may second chance. Mukuha kag kurso, unya dili ka kapasar, pasagdi lang pastor kay napay second chance. Pero kung ato na ang tao sa impierno wala na chances. Amen. Mao ka na ang kamatuoran. Kung anong gitudlo na to ang kamatuoran nga na impierno, kung kay gusto nitong masayod na igsoon nga kining klase nga lugar, kung tuwa na dito ang usa ka tao, no second chance, wala na second chance. Sa lugar sa impierno wala na kalipay, there is no joy. Ibaluan na to nining kalibutan na maglipay ta. Bes ganda na ingon, as long as I live a happy life. Mana ang muto ni Bas ganda? Samtang napuyo ko, samtang nabuhi ko, maglipay ko sa kalibutan, sayop nga kalipay. Amen. Sa kinabuhi sa tao, igsoon kung aduna kay butang at tinguhakon nga kalipay din kalibutana, dapat maglipay ka diha sa Ginoo. Amen. Kay sa lugar sa impierno wala na kalipay. Nganong wala na may kalipay dito? Tungod kay ng Bible sa Luke chapter 16, dito ang tao dito madato dito siya naghinak. Dito siya gasyagit. Dito siya giuhaw. So daghan kay mga butang nga dili may expense dato, sadyang dito na siya sa impierno. Amen. And here sa impierno, wala na'y kalipay, wala na'y second chance, wala na'y pagkatawa. Wala drirong pagkatawa sa mugmayo. Amen. Sa kalibutan adunay mga tao nga magmalipayon. Ako tayo makita nga sige lang katawa nga wala hinungdan. Amen. Wala po tayo mahimo ana. Sa kalibutan daghan kayong udyaka. What I mean is daghan kayong kalipay. Pero dito sa impierno wala na'y kalipay nga mitabok. Wala na'y kukatawa. Wala na yun ba? Ang mga traidor kag tinatawanan. Napoy Santa Claus. Napoy mga bata, no? Nagawa. Mga bata mo na. Sa lugar sa impierno wala na'y katawa. That's why ikaw gustuhan ng nakakadali karon. Bintaha ang imong kinabuhi. Why? Tungod kay dinhi kalibutana, bisag masulubon man ta. Pero ato ang gidesire, ato ang gitinguha, ang dako nga kasiguraduhan. One day, mapaadto ta sa langit, aduna nay kalipay dito. Dili ta gustong ato sa ilalom o sa impierno nga naman. Dito wala nay kalipay. Wala nay katawa, puro na paghilak, pagbangutan, pagbagulbol. Ano naman ko dinhi kapita? Puro lamang kagool ang mga matyagan sa tao kung na dito. But listen, sa impierno, kung wala na'y kalipay, wala na'y hope. Saan na hope, pastor? Sigarilyo? Wala na'y sigarilyo. Sa impierno, wala na'y paglaom. Ang imong kinabuhi karon masipyat man ka, masayop man ka, aduna may mga lapses, igsoon na patay paglaom. As long as manapay langit, makita pa nato ang kahayag ng mata nato sa kabuntagon, ang kinabuhi sa tao aduna pay dako nga paglaom. But then igsoon kung ato na ang imong kinabuhi o kalag nato sa impierno, wala na kay paglaom. Ayun ang Bible adunay dakong bungaw. Taliwala sa babaw sa ubos. Yung mga taong dato nga yung si Abraham dili pwede. Ano naman? Taliwala nato na dakong bungaw. Kaya bisang muhambak pa ka diya, bisang sige lang kagambak, balik ka nagyapong kasi mong nimutangan. Nagpasabot na ko ato adito na ka, wala na kay paglaom. Hangtod na ka sa kahangturan dito. Amen? Sa impierno, igsoon, wala na gugma.
kung ako ang crush, wa man kasimba. Abili na po ko mga lagad. Para kung ato sa impyerno, ato na po ko dito. Magpadayon ang among gugma dito. Amen. Amen? Pero kining gugma akong gilay pagkatawar, tamo kining gugma akong ipasabot. Dito sa impyerno, wala ni gugma. Alright. Lord, igugma ako. Lord, hinumdumi ko. Now, remember na dini pa kasiyuta, gugma pa ang gihatag sa Ginoo nimo. But listen, wala ka matag og gugma nimo para sa Ginoo. That's why ang gugma niya na panahon na mawala na. O dito nakasigsoon sa lugar sa kasakit ka wala na gugma. Amen. Amen? Muna karon gugma pa igsoon. Ang gugma sa Dios kada adlaw ginang nagahatag na to. Kanang imong giginhawa gugma na sa Ginoo. Kanang imong gikaon gugma na sa Ginoo. Kanang na to nga natagamtama na to. Gumika na sa gugma sa Dios. Muna igsoon as long as mo nag-flow pa ang gugma sa Ginoo. Nato nga mga katawhan, paimos na to ang gugma sa Ginoo. Kung sa natin buhaton, ang atong first love mo po ng Dios. Amen? Ito may first love ninyo. Ang inyong uyab, ang inyong silingan, first love ng Diyos. Amen? Basta first love nimo ang Ginoo, malipayon ka mo ato simbahan. Yes. Basta first love nimo ang Ginoo, malipayon ka mo apil sa ministry sa Ginoo. Amen. Amen? Basta first love nimo ang Ginoo. Dito sa impyerno, wala na'y gugma. Dito sa impyerno, there is no mercy. Wala na'y kaluoy. Lord, have mercy on me. Yun ang tawag na to. Lord, have mercy on me. And put the hand of Lazaro nato sa tubig, aron ito slow dito ipatulo sa akong dila. Amen. Ang grabe kainit ni akong lugar na ako nagyan. Ang grabe kainit ni akong nahimutangan. Yung sa Abraham, oops, dili pwede. Amen. Remember, dito pa ka sa yuta. Remember, dili pa ka sa kalibutan. Remember, napatas kalibutan. Amen. Amen? Tanang kaluoy, gihatag sa Ginoo na to. Amen. Sa panahon na nagkulang ta, ang kaluoy sa Ginoo, gabuko na natin ni. Amen. Masipya tagamay, masayap tagamay, magmasakita, Lord, kaluoy ko. Gikaluyan mo ka sa Ginoo, wala. Gikaluyan ka. Amen. Amen? Ingana ka merciful ang atong Dios. Lord, wala ko'y kwarta. Lord, wala ko'y kasuplayan ni. Lord, have mercy on me. Gikaluyan ta sa Ginoo. Amen. Amen? Amen. Nga naman, ingana ang atong Diyos, kinapatas kalibutan, but then ang atong ginabuhi, kung ang imong ginabuhi, kung ginabuhi sa tao, ato na sa impyerno, dito wala na kaluoy. Kada adlaw ka magsagit, og kaluoy, pero wala mo tabang nimo. Amen. Tabang nimo, ang imong tapag, ganaharang ang punas sa kasakit. Amen. Tanang tao, gamatyag sa kasakit. Amen? Amen. Tanang tao, ga-sacrifice. Tanang tao, ga-agwanta. Gakuha o gagatagantang sa lain-lain kasakit nga naiguma nila, gumika nigsoon sa sayong desisyon ni kalbutana. Amen. Amen? Amen. That's why sa impyerno wala na mercy. Sa impyerno, prayer is not effect. Yes lang, saan nagdating isagip ang nasa impyerno? Kapala mo, kung usay pinakanindot mo topic na gusto ninyo paminahon kini impyerno. Amen. Amen. Amen? Yes. Dapat kang hadlok sa Ginoo. Dapat kang magtininood sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dapat kang mudot-dot sa Ginoo tay naay lugar ng impyerno. Amen. Kay kung wala impyerno gitudlo ang tao kumpiyansa kayo. Amen. Nga naman ang tao na padayon sa pagpakasala. Why? Because wala tudloy nga naay impyerno. Because wala tudloy nga dunay tao nga maato sa impyerno. In Psalm chapter 9 verse 17, ang tanan nga mga dautan asa pingon sa impyerno. Amen. Og tanan kato mga nasod nga nalimot sa Dios. Igsoon, salamat ka kung adungan ka madunggan. Matuti ko or minsay kung impyerno. Kaya diha makaremind ka, kaya diha makabalo ka. Uy, delikado man din kinabuhi ang atok dito. Amen? Kaya sa impyerno, bisang usaw pa nimong ampo, bisang mag-prayer vigil baka dito, wala na kayo mahimo. Because in hell, prayer is not effect. Wala na epekto ang mga pagampo dito. Lord, have mercy on me. Gampo to. Pero kabalo mo, wala na effect. Today, ma-epektibo pa ang pagampo karon kang panahon ng magampo. Kung sabay angay mong ampo, maluwas ka do, luwas ka. Ang yampo nimo katong mga bangay nimo, katong mga relatives nimo, katong mga parte sa pamilya nimo, nga wala pa kabato, kabalos, kaluwasan, nga one day, mupuli po to sila dito sa impyerno kung wala sa relasyon sa Ginoo. Amen. Amen. Mao na iampo igsoon. Yes. Mao na atong tabangan sa pray, sa pray. Amen. That's why mga ritag prayer meeting.
Amen? Amen. Amen ba? Sa impyerno, wala na prayer. Ang prayer, wala na effect. Sa impyerno, calling God is non-effect. Mm. Bisan pag sa kalibo, sa kamilyon ka magtawag sa Ginoo dito, wala na effect. Right. Today, maorang panahon na nga mag-angpo kag magsigig tawag sa Ginoo. Amen. Amen? As long as nga napay lang, tawag ba ang Ginoo? Call unto me and I will answer thee. Pasali ka sa Bible sa Jeremiah 33:3. Call unto me and I will answer thee. Today nga makadungog pa ang Ginoo, tawag ba ang Ginoo? Wala na to'y pulos dito. Masigig tawag, Lord, tatawagin ko. Wala na. Right. Every second, every minute, every hour, one day, 1 week, 1 month, a year is important. Importante na. That's why, tagay pagtagad ang pagtawag sa Ginoo. Kaya unya igsuon dito sa kapait sa mga tao nga wala pagtuo sa Ginoo. Kada minuto na silang tatawag og Dios. I don't know pila ka Ginoo matawag nila. Sa every second or every minute, Lord, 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 sige Lord. Pero igsuon yung Bible wala na dito effect ang pagtawag sa Dios. Amen. Karon epektibo pa nga motawag ka sa Ginoo. Karon di dapat nga motawag ka sa Ginoo. Amen. Amen. Walang gulo motawag yawa ninyo. O Ginoo tawag ka. Amen. Amen. In here, calling God is non-effect. Sa impyerno, there is no preachers. There is no pastor. Amen? Amen? Amen. Nalang yung mo sumwali din mutuo na gid ko. Nalang mo suluinin ako din ron, mutuo na gid ko. Wala na man nag suluinin ito. Ang nagsuluinin ko alas langit. Amen. Amen sa na no? Amen. Nalang mo suluinin ako din ron. Dawatong ginako din Ginoo. Wala na, ulay na. Right. Tuwa na ka dito. Amen. Amen ba? Amen. Sa impyerno, wala na yung magwawali. Ay, second chance doon. Apa di second chance? Hindi na mutuo. At ulit na dito magawat. Para sa ito. Karon igsoon ang time nga doon na pa mga magwawali. Karon pa ang time nga doon na pa muwali. Hilabi na sa pastor. Karon mo dapat mamati. Amen. Kung doon na mo dapat patalinghugan nga oras, panahon, karon dapat na. Today. Yes. Sa mga pawala pa naluwas, today is the day of salvation. Amen? Amen. Karon ang dapat na panahon na mamati ka sa wali. Ayaw ko siki ang mga wali sa pastor. Dito, wala na may wali dito. Yes. One day, basig nagsimba ra ka niya, pag bangatan mo, nalagi ko ito eh. Baptist niya ako. Amen. Nagsimba di ko ka na linggo po. Hey, ano na ako ito eh. Kaya wala mo ka na wali sa wali sa pastor Termin. Amen. Kaya na pastor, there is here na impyerno. Impyerno. Yan lang, kinabuhi ko sudan. Di ba? Nailangit nga to. Langit. Napa mo sa siyut, napa mo sa yuta. Langit na mo diha. Nasabda na to? Amen. Magwali ang pastor, mamati yun. Amen. Kabalo mo kung sa'yo pinaka-interesado na kung madunggan kaniya to sa diyang nagtuon ako sa pag nag-belt pa ko sa faith, Ginoo, kining heaven and earth, heaven and hell. Mo gininindutan ako ang topic. Amen. Pag yun ang Ginoo, heaven ang atong topic, wow, kanindot kung saan kaning langit. Dito din, i-mention din sa mga wawali dito, ay, kanindot sa langit, no? Ari na po sa impyerno wala na kalipay. Hindi ko diha, may kalipay. Amen. Amen. Sa impyerno, puro kagol. Pag-uol ko gamay drin, likat, putin maganing lainas kung kaminaw. Nasaan na to? Amen. That's why so on. Ngayon ang Bible sa Psalms 9:17, the weak shall turn into hill.